Ning udto dia guys no, mga untan nyo guys no. Nagbuhat ko nga video guys kay ako to react kan tong nag-ingon ako nga tong nako nakitaan nga cellphone recently bitaw nga akong giuli no. Ngayon nag-ingon guys nga ngano ko nang giuli pa nimo nga punta wala to'y password, pwede rin mo ma-ilisan ma-delete ang mga information para maimuha na. Ako silang giingnan guys nga huwag ka mo kagwanta mo nga makasilpon, makagamit mong cellphone nga di inyo ha, kamo lang no. Kaya ako di ko kagwanta mo gamit og cellphone nga dili ako kay makauna-una ko nga ang tag-iya ni nagkuan po, naglisod po sila no, palit og cellphone nga bawon po sila pangita og mawain ang cellphone mo nang ako jung giuli guys no. Mao gyud ang buhaton kay lain kayong magamit tag cellphone nga di ato makonsinya ta ba no. Muna og naay cellphone makita o unsa nga butang iuli niyo guys.